and Drama presents Handumanan So Ka Awit. Ano pa daw siyang kaagi karon? Maukining sa kalalaki nga nagtuyo sa Tagum, Davao City. Ano daw matatampo, nagdasingan nga Ryle. Re, kanyar pa kasi tuto ka babay. Ulan na na. Ha? Ulan, kan sagutan na ako, murag. Siya usa. Sige. Hi. Hi, I'm Gianna. Ikaw? Ryle. Nice to meet you, Ryle. Nice to meet you too. Alone? Yes. Can I have your number? Sure. Iyan mo na kong gisugot? All right. Yes. Thank you, Gianna. Thank you kayo. Isaada ko ni mo. Dili ka magmahis mong pagsugot na ko. Nakauyab na gid ka bay. Finally, unya kanus apam sa daan nato mamit natong bayana ha. Pohon bay. Oo. Sa pagkakaroon, busy paligid kayo si Gianna. Sige lang. Pohon bay. Magsabot lang yata ninyo kung kanus Nagani kay, dili ka busy ron. Nakaigayon ka sa pagkikita na ko. Maolagi. Nagtusal bitaw ko nga mabisi mi pero dili man di ay. Pwede ko mahibaw kung unsay mong work? Ha? Kuan. Excuse na ha. Tumagon sa nako. Importante lang. Sige lang. Nganong giganis Gianna? Every time mangutan ako niyang kung sa iyong trabaho, mura mo siya maglikay na ko. Okay. Sige, bye. Ryle, I'm sorry. I have to go na. Ha? Nga naman? Na ako importanteng meeting with one of our clients, good? Abi na ko, dili ra mo busy today. Mosad lagi akong pagtuo. Pero bago lang ginanawagan akong boss. Magkinahalan ko nun sila sa akong presensya kaya ako kuno nga kliyente. Mau ba? Unsa magkaura sa man? Wa pasad ko mahibaw. Pero sige lang. Mo-text ako nimo, okay? Okay, sige. Maudi ay. Maudi ang nakikita ka na ako kay biyaan de kang Gianna de ay. Mau lagi? Niya, asam tani. Tagay ta? Tara. Mangita tag lugar. Imo, tagay. Lipong ko da. Bay. Awa na bay. Ha? Kana ba? Naglingkod sa unahan. Ayan ang usa. Kanang guwapa ba? No? Guwapa no? Ha? Uy, pareha ba silag na ni Gianna? Unsa bay? Dali bay, ila-ilaho na to. Ako si Venice. Ako ba si Ryle? Okay na ba nga makig-amiga ko nimo? Waray mo sa ko? Wala man. Maayoy noon. O niya, asa man ta iniinig human din eh.
Ha? Nakatog hindi ko. Unsa naman ang oras, ha? Oh, shit. Kadaghamdag miss calls ni Diana. Magdali ko. Mag-ilis ko. Asa naman ka? Ah, Vinis. Sorry pero kinahanglan ako mo ato. Gipangita na kasi mong uyab, no? Gani na lagi na siya nagsigpanawag ni mo. Pukawot ang dati ka, pero lamig manggod kaayo ang imong katog. Vinis. Ayaw ka pala ka, Ryle. Isipon ko raning gabi una nga way nahitapo nato. Pero in case ganahan kang maglipay, pwede na ko nimong tawagan. Okay? Vinis. Nahibaw kong nang luod ka na ako, maong waka mo tubag sa akong mga tawag gabi maong ni tuyo gina ko nga girentahan ning condo for one night aron makaspend tag quality time together. Og malutoan ti ka sa akong specialty. Thank you, Diana. Basta para ni mo, Ryle. Buhaton kina ko ang tanan. Andam kong i-give up ang tanan para ni mo. Diana. Sige na. Let's eat. Sa ato pa, kay imo manggiko ang number natong Vinis. Buti pa sabot nga, mausban ba gid ito? Ambot lang. Ambot lang. Murag sa akong tanaw, no? Murag nagpangita pa man gabay. Sa tinuod ang bay, nag-ibo gani ko. Kung lawas nung kalipay ra ba ni o doon na nagid ko yung na-feel niya. Viral. Kapil na tamahita po. Unsa man ning ato? Vinis. Sa tinuod lang, Ryle. Una, nagtuupay ako nga last lang ning akong gipati diyan nimo. Pero sa kadugayan, murag lahi naman. Murag adutlan na ko nimo. Sa tinuod lang, Vinis. Ingunahan na silang gipati na ko. Kun mao na, unsa may buhaton nimo si mong uyab? Mangita lang muna kong timing. Makibuha ko niya. Kung mao na, nalipay ko si mong desisyon, Ryle. Pwede ko yugat ko nimo? Asa man? Birthday mo gud sa kong barkada karong Sabado. Gusto nta ko nga ipaila-ila ta kanila. Kuyog ta ha. Sige ba? Mao din ni si Ryle, akong uyab. Hi. Hello. Hey bro. Mga classmates na ako sila, Ryle, at the same time, mga barkada na sad.
Sa gusto niyo imnon, kay magpalit na ko para dito-dito na to ba? Magkaon. Ikaw lang pagbuot, uy. Imo ba yung birthday? Sige, sige. Oh, imo na sad girl. Milagro kayo magsig-samok ko para wag imong apti. Ta, makasamok pa ka siya nga gi-off man ako akong cellphone. Mao di ay. Mao di ka eh. So kung ito ni Morwan. Narigay ate, babe. Yes, babe. Bilis! Bilis! Imong apti! Nagyapas ka. Lagot kini mo. Unsa? Unsa man? Mupauli ka? O ako ning iya buning tanan ninyong gipang-inom karon? Gianna, Oh. Ryle? Wait. Oh, kaila mo? siya nga akong uyap, Venus. Siya di ay. Sa ato pa, ni gamit sa kaglaing pangan aron dili mailhan ang tinud-anay nimong pagkatao. Ang tinuod nimong baho. Di ba, Ate Malin? Venice, Kadayot. Dili, Gianna, ang imong pangan. Malin ang tinuod niyang pangan. Siya ako magkuwang, Ryle. Og dili, Gianna. Ako may nagbuhi nimo. Ako may nagpakaon nimo busa wa kay katungod nga tubagon kog ingon ana. Og kinsa man nagsugod mong buhion ko nimo. Nagtugang gikalipay nako ang kwartang gipakaon nimo nako nga gikan sa law ay nga binuhatan. Bisag unsaon pa ko nimo pugos aron mo pauli sa atong dili ko mo uban nimo. Karon nga nahibaw na ka sa kong tinuod ka pagkatao. Makabiyak ka na. Pero Gianna, ano man? Ngano? Nagtuo kang sayon para na ako nga pasapasahon og laing mga lalaki aron lang makakwarta. Taas kong pangandoy sa akong kinabuhi, Ryle. Pero sa'yo nga gikuha na mo ang ako mama o papa. Bata pa ko sa diyang nawaha sila na mo. Elementary pa ko atong panahon na. O nasib na this mag-grade 1 pa. Gianna, mali. Bisag usa na lang ako gisudlan nga trabaho sa una. Aron lang mapuhi. Huwag bisan usa sa among mga iyaan nga gustong mabuhi na mo. Maong kinahanglan ka maning kamot ko para sa kong manghod. Nisuway kong pangitagtaro nga trabaho. Pero kung angon na gid kayo, ilabi na pagtungtong ni Escolejo. Maong bahalag bisag ako may maalaot. Kay mo'y gusto na ko nga bisag wa man ako matuman ako pagantoy. At least bisag sa kumanghod na lang nga makahuman siya. Mali. Nahibaw ko na ko sa iyo pero gibuhat din ako tugod og alag niya. Para sa iyang kaugmaon. Pero ambot ba? Gusto naman nun akong bation o kalipay nga tinun-anay. Pero ako mahibaw ko ng permi maning indaw sa Ginoo nako. Oh. Di mo raot ako nakafeel og ikunaan nga kalipay. Pero ako magdahom nga doon na sa day nagpaluyong kasakit, ani. Kung malipayon mo sa kumanghod, musuporta ko ninyo. Untayin mo siyang pagkaon. Huwag dili ni mo siya binuangan sama sa imong pagbinuang na ako, Ryle. Mali. Saw you singing your song the other day. It's been a long time since your eyes lit up that way. I felt the guilt build up as I looked back how things went. Sa tinuod lang, grabe ang akong pagmahay, nagipati. Kuman ko mahibaw sa tanan.
Mas naka-feel ko og kaluoy ni Malin kaysa ni Vinis nga iyang manghod. Ang ending, way bisan usa nila nga akong kipili. O gikat gid na akong connection nila. Kay feeling ako mo'y nakapasamot sa sitwasyon nila mo nagsuon. Di nila lang kutob. Dagang salamat, RMN.